pangita si Laklak o si Noy Dimit. Uy, wadyo na ako nakiti. Wala ka makakuyog nila. Wala, kay dagamang gisugo si tatay. God mo na nabiyaan ko. Duy, langanon sa tika. Magkisulti sa kunin mo kadiyot. Unsa man na? Sekreto ni Duy ha. Salig kay kunin mo nga di ni mo isulti sa lain. Ma-excite man sa kuana day, uy. Unyar sa... Una ko mo pa din sa kong isulti ba? Mutala sa kunin mo. Unsa lagi na, uy. Bisagin ani ko kaliki. Siya ko manabi. Dili ba? Pananglitan ba kay makadakop sa kanding? Mura ba ito gingon ni Sir Marlon nga kung kisa makadakop at tugyod niya? Unya si Mamamparo ba ya? Utro sa biyat nung nagpangitas kanding. Bitaw sa? Unya, kung ikay makakita sa kanding, asa man ni may hatag? Ni Sir Marlon o ni Mamamparo? Oo, di ay sa. Kalibog ni da. Ang di ra ba mutuman ni Sir Marlon day? Silutan ra ba niya? Da, libog kaysa. Nya karon. Nagbaod man jud siya nga musilot siya sa di mutuman niya. Ato lang jud ka mutuman niya. Ato din ni may hatag niyang kanding. Ang ato ko Mamamparo eh. Murag gidagdaog na ba to siya? Maluoy yun ko niya. Bito, nagdaog biya dyan na siya. Pero kita doon din, ano dyan ta magpabungbuang. Uy, kay mismo kita ka ba naman nga, doon na dyan na siya katungo din he. Pero tanawa, ipakawa lang dyan. Maobitaw. Unya karon, kung tinuod dyan kang naluoy ni Mamamparo, ato siya tabangan doy. Oo, uy. Ato yun ang tabangan si ma'am. Buutan ba na si ma'am? Then maluoy puta niya. Oo dyan, basta ayo dyan usbay mong una-huna ha. Promise ha? Dili lagi salig nako, I swear. Unya karon, masulti na gid ko sa tinuod. Ajob saba sa kinsa ha? Uy, unsa man aday? Unsa man gyud? Kita ragay may baw ini ha. Ang kandi nga atong gipangita, tuwa karon nila ni Buni ug Simon. Tinuod di mo gisulti day? Wala lagi ko magbinuang nimo. Wala ko mamakak. Gisultian ti ka kay dako kay kog salig nimo doy. Mukalaom gid ko nimo doy ha. Laom lang nako lay. Salig lang nako. Ug andam ko mutabang kung unsa nang buot nang ipatabang ninyo nako. Di lagi ko manabi. Kana gid ha. May ko naman dahil wadyo ko magdahom nga hasta dahil si Eusebio interesado dahil sa kanding. Di ay? Nasuko sa diyang gisgutan ni Marlon nga si Amparing interesado po sa kanding. Usa ba din nagayo pa nga ilam nagailugan? May buwang dito kumunday. Na may lugak man si ang tuyo ng pagpupuli ni Amparing dito sa Larbertag. Yan anong gitugon si Marlon nga kung madakpan ang kanding, ipato dayo nga ito niya. Uy, Nung misamtop sa akong hunahuna munday, nga doon na gunay bili ng kanding nga talagsaon. Tinuod siguro na din siya eh. Kay, naaragod, nanong buhi pa na siya hantod karon. Doon na ginay-biling kandinga. Ano sa ka, ano? Kadugay ba madakpan na ng kandinga, oy? Para matuki nato kung unsa ng klasiyas pagkakanding? Ingkantuhanon o unsa? Ang giawhag na ko si Marlon, nga pasultihan ang mga tao nga ipadali pagpadakop ang kanding. Uy, puas lagi ng mga tao sa pagpangita ng kandinga. Kung saan masad, idlas kay na, lisod kay dakpon. Oh, na, Simon ay. Sus, buka makalagot na ba kayo ng tawhana? Ngano di maglagot man kanang magkailabti? Pagka, May hapon na din siya. Nang may hapon. Kung sa may nakayo sa hapon dong? Ha? Sa may matuyo? Karaniam ka? Ha? Kanang imo din ang kawayanan diya sa dapin sa panay. Nga naman? Mga kagdabong? Di na ko na panghatag. Kaya may nahimuon akong lantay. pastilan, biya ni mo oy. Dabong rin ng pangayoon. Kung saan mang yun na? Nausa man na ng dabong, di na kawayan? Samtaong ko kugapa ang asawa. Yun, pisil-pisil diha. Di man dabong akong pangayoon oy. Kanamang yung usa ka boss nga kawayan. Oy,
Aron ka masayod, no? Dili na yung panghatang kawayan. Kay mahal na. How? Di mo na ako pangayoon oy. Ako mong paliton. Sagduha lang ka, boss. Good. Tag-20 usa. Sige. Ako lang pilion ng dagko nga boss kay ako himuog balay. Tangkal sa manok. 40 usa. Dali ako ni tubo. Gutong sa man. Dako may mong pili no sa taong ko. Okay. Pwede hangyo. Ala, 39. pauli lang eh. Samo ka lang. Ay, Simon, ay pagtuwa ng dinsyo eh. Lakaw, pagpili dito ka. Ikaw lay batas. Okay ra tayo, nay. Sige, salamat kay nay ha. Okay. Ang bayad ha, ang bayad. Ingon man siya nga. Ako naman siya may agdon. Salamat kay nay ha. Okay ra, ako lay. Yes, suwe na. Sabad na dinsyo eh. Nangabali naman gani ng uban din na oh. Ya, Bali. di pa gina ni mihatag. Pamayron ako ni. Ate, salamat kay nay ha. O sige na, Ako lakaw lay na. bala dito. Salamat kay nay ha. Salamat. Bayad. Basta lang. Huy. Ako lagi bayad. Basta bayad ha. Salamat, nay. Ay, nay, nang. O sige, lakaw na. Naawin na, baboy ng buwang. Imong naong sa man na. Ano man juga dinsyo nga imo man kontran si Simon. Wa man namang hilabot nato. Wa man kaawaya ana. Wa ko kontra na oy. Ako na lang pabayron. Kay mahal kang kawayan ron. Daghang nagbay. Ano kontra man ako sa na? Ilang diya ay. Parehara na nato. Parehara na tong pobre si Simon. Kanagang pagkakuan ng gugli mo. Guys. Sama ni kawayan dito ito ko niya. Al. At tao. Gal. Sabi nila, dugay na kayo mga nili nga makasal kang duha. Kaya makasal at na, sus, buluhutan giti ka. Pulhuton sa sigarilyo. Pero si tatay ni mo ba, kung sa may pawong niya, kanusam ko na ito pakasal. Ato si tatay, kamay pagsabot kong kanusa. Dahil kay bahab daw ka ng tatay ni mo nga, maninghag din anak ko. Maning nga di ay. Kana dahil mag-istorya tan duha, birahon kay kaniya, nasinghagan ko niya. Ya, kung saan ito istorya na, matunhay ka na. Katara ba itong kausa? Tungol ako kahugas og plato. Dahil nga namin as tatay ni mo, hinga saba kayo. Ay sus, sagdiin na mga bayot diha eh. Nga na man yun na sila. Dahil ang ako unta ba, na magsabot mi, para madali atong kasal ba. Mao lagi. Kung may problema na ako, kamo naman lang duha. Kuyuga na lang ka ka, magdungan dag-adto ni tatay. Nani siya karon, Naa, pero magsabot ha. unsa man? Matrak lagi sa tatay ni mo. Laban ni ko ha. Oo, ay nga nagutong diti kalabanan. Dali na. Tuko na to sila. Pito na to dahil wapa na to yung silingan. Suya ka. Gwapo gud. Gapuang tatay, insert man. Ay kung kuha na ha. Ano ka mangitag? Wa mo ka mo kabang papangitas kanding. Na, Ha? iundang man sila noy dimit sa pagpangitas kanding. Ano naman? Unya na kuno mi mapadayon sa pagpangita sa kanding. Iniguman sa kasal ni Laklak og ni Noy Matoy. Madayon gid eh. Uy, madayon ilang kasal. Uy, excited na kay tong duha oh. Sweet Kada pa kong mo. swerteng matoy. Susuwa ako magdawom nga maasawa na sa laklak. Uy, ikaw ba? Ay, pagsunod nga, muundang pagpangitas kanding. Kinalan ikaw, magpadayon yung ka kay si Don Sibio. Gusto na makuha ang kanding. Muundang na lang ko anong papangitas kanding tayo eh. Ano naman? Ikapoy naman ko ng pangitang kanding nga. Kapoy! Ugawas pa tay. Nagsabot naman gun mininoy dimit nga magtukod mig beauty parlor. Sus, ita ba na mong bitaw. Sugot lang tay uy. Sugot ng wanagit tahan. Wanagi puruhan. Nga malaki ka. Sus. Uy puruhan boy. Wala day lalaki nga magtrabaho sa beauty parlor. Kadagan diha oh. Sabi ko mo dong, magtukod og parlor, mga bayot mga na dong, di mo nga mga laki. Dili lagi tanan
Bayot na dito, Toy. Hindi ito ng bayot. Palitan mo eh. Lalaki Ayaw lagi anak taon anang parlor-parlor. Panay pangitan ng kanding. So baka ugdi ka muso pa ka na. Apaso taglatigos kabayo dito. Ha? Gusto ka taglatigos kabayo? Dili man day. Asa nang dimit nimo? I-apel ko na. Imo ko nang ikog ninyo. Awan na. Ilang ko bunali, Toy, uy. La! Ang samo no, sa mo tatay nasad nimo. No, nasuko. Sapa man ninyo eh. Suko ko ayo. Kung Saan siya giingnan nasukan? magtukod mi na dimit o beauty parlor. Hmm? Suko kay siya. Baw bitaw ka nang di na mo sugot sa tatay nimo anang trabaho ah. Nang parlor-parlor di na mo sugot kay dili si gusto lagi mabinayot ka. Dili lagi ko bayot na eh. Lalaki lagi ko. Ah, sige, sige. Laki na kung laki. Ang maain lang ani dong ay, kuyog na lang namo ni Flor pagpangita sa kanding. Kay si Don Sibio, apurado na dyan kayo makita ng kanding. Nay, tambagan lang kita mo ni Flor, Nay, ha? Unsam sa kuno na, be? Unong na mo anang papangitas kanding, uy. Kaya wag yun may maani, ana. Sabi, wa maani, uy. Doon na mo ko'y balita nga nahibawan. Kana ko nung kanding nga ilang gipapangita. Wa na dinis kalibutan. Patay na na. Ha? Patay na lagi to. Wala, kumangita mo ato, wag yun may maani, ana. Tuo lang na ako, Nay. Kaya kita sa gitag pangita, wag yun tayo maani.